Mayong alam mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipatawag sa pagpulong sa Senado karong Biyernes, November 14, si Zaldico kalabot sa gipasangan nga flood control scam. Kini ang gipahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson human siyang mabalik isip chairman sa Blue Ribbon Committee. Mato ni Lacson, tugutan nga makadalo si Ko pinaagi sa Zoom kung dili siya makabiyahe paingon sa Senado. Pwede usab siyang maghatag og testimonya pinaagi sa Philippine Embassy sa nasod nga iyang nahimutangan. Una nang gisulti sa abogado ni Ko nga dili pa mopauli ang iyang kliyente hangtod nga adunay hulga pa sa iyang kinabuhi. Imbitahan usab sa Senado si late Representative Martin Romualdez og 17 pa ka kongresista sa padayon nga pagpulong kalabot sa maanumalyang flood control projects sa Nobyembre 14. Sa dugang balita, may biyahe na gawas sa nasod si former Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bonoan, sumala sa pagkumpirma sa Bureau of Immigration. Mahinumduman nga adunay immigration lookout bulletin order nga gi-issue ang Department of Justice alang kaniya. Apan tungod kay wala siya hold departure order o arrest warrant, gitugutan siya sa BI nga mobiyahe. Apil si Bonoan sa mga personalidad nga girekomendar nga mareklamo tungod sa umano'y mga pagkasangkot sa maanumalyang flood control projects sa Bulacan. Kisa matong update, magpaday na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping ng tanan.